Buntag ko so. Oh, ay buntag. Pahingi na. Sayo ka kanidre. Asa padulong si Bitanso. Dung din nila. Adyo di ay. Magsuko nung pangampanya ko ron sila ron ba? Ato ron si Matik. Sana nung kaka. Ingat na kayong kuhan ba? Kulit ka ron. Ya, din ko pa kaniya. Yung kanya taron. Wa ko masipiyat ikaw man ko ang leader ba? Hindi ba gid? Ano leader na akong pangita? Kanang aktibo sa kung dili na ingol nga ako mo ang sige pagpangita ninyo. Ay, dako ba kung bayad sa inyo ha? Kung gani, kaya balita na sila. Iya, rasi plataforma ni mo. Okay. Ini ta kayo ba? Simple lang yung plataforma. Unahon na ko kani mag-uuma. Bola lang yan. Agree mo ko. Agree niya. Arsa pag yan. Ayaw, di ma. Ayaw pa. Oo, gani ako ang priority ron. Nga ron na natin si Bumatik. Ano sa may mingihong dito na batian? Wala lang. Unahan ganyan na to. Ang tirada na lang eh. Ang panya taron. Oo. Yan, nakikwarta dia. Ayaw sa pag-isip itong kwarta niya. Kay, laway kapital ba? Ay, sa negosyo ba yan eh? Ya, ato na no? Manguan ta? Ya, usisa ko. Uy! Ingo baya, nagsabot na baya ta sa kontrata nga ikaw man nag-eleksyon kanang mo daog lang ko. Kanang imuhang ipangayo, di siyan pa og 100,000 na. Pas kay mo daog lang ko diha ano daog lagi ko. Di ba ko si Iday? Wala sa siya lagi. Diha ako makita ang imuhang tilud-anay nga suportan gusto ah. Sige sige sige. Be. Mo. Sayo ko ba? Ato sa mga tao ba? Mga lamano ko. Oh, Right? sige. Tarong maglaman kanang Perteng. laman ng pingapan ba pinauyog yun. Umubutos ina. Lagi. Yang kuan ha. Wa kay panigariyo diya pang hatag sa mga tao. Si Raulo. Likit-likit yung sa manang dahon diya nga ko marang trisbi. Ah sige. Kay pasalamat po ko ba nga mo healthy kay nga ko ang imong leader. Kaya Tik-tikin papadyo ay. Musiita. Yun. Ako may mga iskama ni. Pang pangwarta ni niya. O di kwarta ba? Puro lower di kapitalan niya eh. Sige lang. Ma, sige hatag. Siya kay maayo no, plataforma na to ni. Paniya siguro meron kay naraban at bang papadyo, di ba to basta-basta po. Mala nato kung leader ron. Abot ko maabot ron to taon. Matik! Matik! Oy! Na, si Butisoy yung paliba ko. Basta kay Butisoy, binenti yun ko. Tumatik yun. Tuman! Kinig ko kaya ako may kapitan. Leader naman ka. Unsa naman trabaho ani ka. Di na katindog buminti kay ka ako leader. Ako lingkod. Sige. Tuyo na mo dai. Natugi ko dire kay si Bitanso ba. Nakita na og ginapadung napakadyo. Uy, sino mo pa niya to sila ron? Ang panya gito no. May pag-unang ginaturon. Dahil dito magkumpiyansa ni kay para kung tagtag ang kwarta. Kita na una ba? Pabay ka kabayad sa kuha. Ay, kablag ka. Puro ra ka groceries gihatag. Bayan di karon. Asa mo ron siya? Lagi to, una na to, ng panyaron. Taki. Sa bastar ba itong mga kuha na mga bugod itong nanawag ko? Kira tindahan dia. Tuh, may butante oh. Oh, mo ni mo. Adyo kalimot smile juga smile. Mana ngisi na? Oh, ngisi. Si Raulo. Ako man. Smile mo ka padung ito. Lamano no ka. Alamalo lang. Basta ka ikaw. Ikaw yung leader ha. Ikaw muna una ha. Parang promoter ka. Gol, munta gol. Oh, buntas. Uy, ano ikaw may laman no? Ay, ako may kapitan. Ikaw siya. Uy, pala ko boto Ano lagi ni kuan ko kay madagang kapitan ba? Ay, madagang karong. Oh, sa 30 sa Oktubre. Mo papili lagi daw siya daw. Lagi. Smile, smile, smile.
Oh, pareho ko kuan. Boss ka nang butar sa kapag-kapitan bitaw. May lang kay si puhon makadaog ka. Ato ning tarungon na itong kuan sa baryo. Oh, nya na ko tay hangi pod. Kung inyo ikahatag nanginhanglan kong drum ba kay napoy balon din ha nga. Ako lagi untang butang drum kay para mabumba nako. Ah, si bisan pag di makadaog sa di tagahan ta kag drum. Oh, salamat. Sabi ko, Sami, salamat Oh, sige. kayo. Boss. Oh, katong kapitan nag makahatag sa ako sa drum. Ah, dito jud ko boto niya. Kay kung kinsa ang makahatag sa kong drum sa akong kinhanglan karon, adto mi jud ko suporta. Pagjo, iyara. Ano, kung asa ko, sunod yung ko ah. Oh, siyempre, kay ikaw yung leader. Ana? Agad ako si Muhag kung sa'yo. Kadas kay ikaw may nakibaw sa mga butante. Oh, ano dyan? Kapal ng mukha mo! Sige, tro, ay, isa dito. Ama, tro. Oh, nada. Butante na. Ikaw na bahala. Sunod ako permintin mo. Sige. Buntag, ma'am. Buntag, ma'am. Usa naman ka? Oh, kasi magkagsusunod ako. Ikaw may leader. Ingaw, magkanoon sa'yo. Parang kung maminar ako sa mga kiradas, di. Leader mo ka. Sige, sige. Saan na nakasabi? Ano na si ma'am? Ay, si ma'am. Oh, ay, buntag, ma'am. Ay, buntag, ma'am. Buntag mga kabudo. Naalay si Papa Jodre nga mapili ni kapitan di sa tuwang kuan, barangay. Mo, papili lagi ko, ma'am. Mo, dagan ko ba? Di ay. Mo, bastas lagay. Kusog ba yan? Dahil nila ko baktas. si Raulo. Si Papa Jo, dahil dagan. Papa Jo, ma'am, Papa Jo. Karon ba? Akong priority ang kaning mag-uuma. Kay ang ako kurso arsap man. Army sa pa. Tama ba to? Aw, may hinuon dai kay nahisuroy mo kay wala ba ko kabalik din say nagad karong kapitan. Kay narabayap ko po prininti aning balay no. Tanawa. May rapuli na kung natagay. Aron makabalo sila ba nga dagan ka ba? Wa di kong sikya to imuhan pagkuha. Oh, no. Ako brakan ang imuhang imong sahod. Ya, Hindi ka na anak mo. dako kay pasalamat yun. Ayun yung uganang kuan, ma'am ha? Ayun yung balance speaker jigma. Ayun yung padayon sa lingin-lingin ha. Ako basta kay nigbalik na ko rin mo hatag ko kuan. Na ako'y mahatag sa inyo nga kayuhan yun. Bola lang yan. Yo, tinuloy na, ma'am. Nga mo. Yung kapitan. Sige kap, Ato sa speakers. Ma'am, Oh, sige sige. Salamat kayo kap. Salamat. Unsa man tong mudaganay kapitan nga murag di man katuhan ang naong ato? Kilas man kaig itsura na pay naong nga pati magdaghag bungo to nga mura man tong di taga diri atong tawhan na to. Naputubutuhan oy basig daig na paylain ato daay nga formal pa niya mga panya. Mura man tong kuan oy basta way klaro. Papa Jo. Oh. May isa ba? Oh, katandi na. Nga to na to. Mo ikaw bahala. buntag boss. Oy, buntag boss. Si Kapitan Papa Jo dai ni. Mo dagan pagka kapitan ba? Kana ikaw po. Papa Jo. Boss, ang plataforma ni boss si Papa Jo. Kuan ni boss, agriculture. Agri. Agri. O arsap, army sa pa. Duha Kana- kurso gikuha. Kana imong lubi, pag nag-abuno, Oh, mayon oh. libre. Mayon ka. Ako'y bahala sa inyong mga kalubinhan. Hindi totoo yan. Kada isa, hatagan akong tag 1/4 kilo. Mo na yung minimum sa kung akong na istadihan sa mga minimum aming lubi. Gitu basta dai. Mo hatag yung hatag. Ay kalimot boss. Oh, sige. Pero basig na apay mga kandidato nga mo ani sa mo ha ayaw na ina nga papadyo gyud ha. Ayaw gyud ba. Wala na. Papa Jo. Ana gyud ha. Kay mo balik na ko pohon. Mag hatag na ko sa inyo ha og mga abono ninyo. Abono. Sana all. Salamat ka pagkuha ko kap.
Sige, salamat kayo. Oh, sa tayo mong kisay mong butante? Ayaw mong kuan? Papa Jo. Papa Jo? Okay, sige kayo. Salamat, boss. Sang kapitan dagang tikal-tikal ang puto pagani kan mo pa pagkuan ini nagbisan na butuhan Nya, Papa Jo. Okay kayo? Salig kay ko semua. Anak lagi. Sige day, cool ba yun kaya? Kay kutob sa itong maantuan yun. Buwan na yun, ngisi gislo ba? Ya, dako kong sweldo na. Oh, na, dako lagi kina. Pila asa bago mo? Sa atin mo hagin ang mga buhato na. Ikatong mga gi-introduce na ko si Mua. Bubuto dito si Mo Mua. na ito yung muhang tao yun. Di, pag itong paon ako, ako na itong gikuan si Mua. Adi pa to, lahi pa dito. Pahi pa to. O ya, ugba na pod. Ugba. Ha? Kay ako paniguruhon nga makakatagok sa inyo mo. Oh, sige, sige. Salamat kayo ha. Ugma na ang siya. Sige, di ako. Oo, kay mag-asikaso po po ko sa kuwan kay bisig na manawag ko ang mo ato ko Davao po. Sige po ba dyan? Batik! Oy, tuwan. Pasiiha ko diha kay suruin na makada. Tama rin na. Unya pa mo kung mag-withdraw sa kwarta. Nala ko ihatag nimo ya. Di ba? Sabihatag mo sa kuha. Itagay mo ka na kuyat kanyagi. Ipares niya yung isang itlog. Itlog? May nalang na. Kato ko kontrawa magito mga atag. Ipares na. Puta gini mo. Lami kayo na ha. Itlog na. Pandato na. Doon ginamos ginamos. Kaya sunod ang kwarta. Mag-withdraw ko. Sabot na 50 mil ha. Ito Mel. Pindor mo sa kuha. Huwag kayo salamat na. Hindi ako pasalamat ni nana to. Ah, sige, sige. Ya, sa ko. Kwarta hay ko ng gidira.